Basak Barangay Captain Jasmine Chan nahimakak sa pasangil nga gipangpatay ang mga naimpawon nga mga iro sa Lapu-Lapu City tungod sa nagsingabot nga Iron Man. Reports Crystal Joy Filerca. Live report. Gihimakak ni Basak Barangay Captain Jasmine Daday Chan nga gipang euthanize o gipang patay ang mga iro nga na-impound sa Lapu-Lapu City Veterinary Office tungod sa nagsingabot nga Ironman 70.3 Lapu-Lapu Cebu nga ipahigayon sa dakbayan karong Domingo, Agosto 9. Nihatag og katinawan si Chan kinsa anak ni Mayor Cindy Chan ug Congressman Junar Dahong Chan nga ubos sa Chan administration wa kini nahitabo. Sigon pa niya nga isip usa ka dedicated pet lover ug advocate, gikasagmuyo niya ang mga nanggawas nga taho sa social media tungod kay wa kini kamatuoran. Gani gitataw niya nga ang mga iro nga nadala sa City Pound giatiman o gipakaon og tarong. Ang pagdepensa sa kapitan subay kini sa social media post sa usa ka animal rescue organization niadtong nilabay nga semana nga tungod sa nagsingabot nga kalihukan gipang impound sa syudad ang mga iro nga ana sa kadalanan. Gani nakabutang sa post nga ang mga na-impound nga mga iro gipang patay gamit ang gas chamber. Nanawagan ang maong organisasyon ngadto sa lokal nga kagamhanan ug tukmang lakang nga di masakripisyo ang kinabuhi sa mga inosente nga mga iro aron lang makapahigayon sa maong dakong kalihukan. Sa post ni Chan kagahapong adlaw, aduna kini gipakita ang mga hulagway sa mga na-impound nga mga iro aron nga makita ang ilang sitwasyon. Apan ang naasoing Animal Rescue Organization wa matagam sa tubag sa kapitan tungod kay sigon pa nila nga sukad tuig 2019 gatusan na ka mga iro ang na-impound sa syudad. Og base sa mga hulagway nga gipakita, pipila lamang ang mga iro nga na-impound. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-uno ng immune system, malikayan ng ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Sunthone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Filerca, XFM News. XFM report. Sunthone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.